May bis tanan. May gabi. Hello sa isa tong isa ka viewer. May gabi diya sa imo. Luni tiempo, balaba, maayong gabi diya, ma'am. Magpaabot ta sa uban, abot ang mga 100 magsugod ta. Kumusta naman mo, mga igsoon? May gabi diya sa inyo, ha? Arvin, hello Arvin. Lisondra, may gabi diya. Nagtuon taron about Kamoses. Vince Verts, may gabi diya. Joshua from Cebu. Kisha Angel Jumon, may gabi po, may gabi diya. Idelin, may gabi. Arward Indos, may gabi. Drop Pizza, may gabi. Carl Idna. May gabi istanan, magsugod na kita. Nakasulay na ba kamo nga naputos kamo sa problema? Nalukong kamo sa daghang problema, sa wala problema, sa tuo problema, sa tubangan problema, sa likod problema. Wala na kamo'y escape. Kung nakasulay na kamo, nasulayan po na sa Israelites sa unang panahon. O good news, nalusatan nila na. Nasulbad nila ang problema nga naglukong sa ilaha. Mao ni ang mga Israelites panahon sa Exodus. Ang Ginoo nagpadala og 10 plagues sa Egyptians aron nga buhian sa Egyptians ang mga Israelites. O gibuhian gid ni Pharaoh ang mga gibuhian gid ni Pharaoh sa manay. O gibuhian gid ni Pharaoh ang mga Israelites. O dayon ang mga Israelites nang lakaw sila gikan sa Egypt from Goshen, lakaw sila padulong sa Canaan. Namo kaning panghitabo. Verse 1, Exodus 14:1. Now the Lord spoke to Moses, saying, "Speak to the children of Israel, that they turn and come before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, opposite Baal-Zipon. You shall come before it by the sea." Ngabi, ingon ang Ginoo ka Moses, umadto ka di adtong dapita, dala ang mga Israelites itong dapita, dool sa Pi-hahiroth, sa daplin sa dagat, kay dito nga mag-camp. Na purpose ang Ginoo. Nasa purpose ang Ginoo. Verse 3, for purpose. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are bewildered by the land. The wilderness has closed them in. Then I will harden Pharaoh's heart so that he will pursue them, and I will gain honor over Pharaoh and over all his army, that the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. Now, yun na Ginoo. Kay si Pharaoh, pagahion ko iyang kasing-kasing, ug maingon siya, nga hala, na-trap sila sa wilderness. Adto silang adtuon. Si Pharaoh dito sila sa wilderness, kauban sa iyang mga armies, ug then ang Ginoo makagain og honor o glory gikan sa ilahang Pharaoh. Now, nanglakaw na mga Israelites. Pagpanglakaw nila, dito sila nag-camp sa daplin sa dagat, daplin sa Red Sea. Nakadong si Pharaoh nga, tuwa sila di adto, padulong sila di adto. Naingon si Pharaoh nga, murag, di man ni mayot ang gibuhat, nganong ato mo silang gibuhian? Wala na tayo mga trabahante. Busa ang gibuhat ni Pharaoh mga igsoon, iyahang gikuha, iyahang 600 ka mga karwahe, pinili nga karwahe, ang tanan niya nga army, ang mga kapitan, ang tanan niya nga horses, iyahang gidala para lakgon niya ang mga Israelites nga ni-escape. Gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing ni Pharaoh. O ang mga Israelites, paspas kay sila padulong dito sa daplin sa dagat. Pero si Pharaoh, nagsunod sa ilahan, nagsunod.
karon naapsan gid sila ni Pharaoh didto the plain sa dagat. So naghinay-hinay na og padulong si Pharaoh, duol na gid si Pharaoh samtang ang mga Israelites diha pang lugara, the plain sa dagat. And when Pharaoh drew near, the children of Israel lifted up their eyes. Nakita nila si Pharaoh ug iyang mga sundalo padulong sa ilaha ug nangahadlok gid kaayo sila. Kay si Pharaoh duol na sa ilaha ug patyon sila ni Pharaoh. Nangahadlok sila ug nilikramo sila ka Moses. Ningon sila, Moses, dili ba di ay enough ang lubnganan dito sa Egypt? Nganong gidalaman kami nimo diri sa wilderness aron nga ilubong ba mi diri? Muna ingon nila kang Moses. Mas maayo palagi nga mag-serve na lang mi dito kang Pharaoh kaysa naami di ani niya pagkatapos mamatay mi. May mag-slave na lang mi dito napita kaysa mamatay mi di ani. Nangahadlok sila. Unsa ingon ni Moses? Ayaw ka mo kahadlok. Ayaw ka mo kahadlok. Stand still. Paghilom lang kamo, pagpuyo lang kamo. Ug lantawa ang kaluwasan sa Ginoo nga iyahang pagabuhaton para sa inyo karong adlaw. Ang mga Ehiptohanon nga inyo nakita karon, dili na ninyo na sila makita pa forever. Ingon din si Moses kanila, ang Ginoo makigsukol, makigubat para kaninyo ug kamo makabaton og kalinaw. Gwapo kay mga igsoon ba? Uni atong kunon ang lesson ani ha. Natay lesson uni ani. Diha lang kamo kay ang lesson importante kayo. Then si Moses, si ampo sa Ginoo tabangay kami. Ingon din ang Ginoo ka Moses, go forward. Moses, go forward. Ipataas ang imuhang kamot, imong sungkod, ug tunga ang dagat. Ug dayon mulakaw kamo sa tunga sa dagat. Kay akong pagahion ang kasing-kasing ni Paraon o sa mga Ehiptohanon, ug sila mosunod sa inyo ha. Ug dayon makabaton ako og honor gikan kanila. Ug dayon sila moila nga ako mao ang Dios, ako mao si Yahweh. Ug ako makabaton og honor gikan kang Pharaoh, gikan sa iyang chariots ug gikan sa iyang mga magkakabayo. Dayon mga igsoon, muna ni marching na. Pag humagsulti ni Moses ana, katubit ang pillar of cloud of fire, namto siya ang tubangan para mag-guide sa ilaha. Ni balhin padulong sa ilang likod. Kato siya, nahimo to siyang cloud para sa kalaban, pero nahimong fire para sa mga anak sa Ginoo, para sa mga Israelites. Gahatag to kangit-ngit sa kaaway, pero gahatag og kahayag sa mga Israelites. So, bisag dool sila, dili gid sila magkita ay tibuok gabi. Kay gabi man kadto, mga igsoon, gabi kadto nga nahitabo. Now, og si Moses iyang gipataas iyang sungkod, og dayon niabot ang kusog kay nga hangin gikan sa east. Nitunga kadto sa dagat o ang dagat nahimong wall diri sa pikas wall og milabay sila sa uga nga dalan. Dagat diri murag paril. Og dayon ang Egyptians gipagahi ang kasing-kasing nila. Nisunodan sila kang Pharaoh, ilang gisundan nilang Israelites. Ug dayon pagkakadlaw na, ang Ginoo milantaw kanila. Ginamit tong pillar of fire. Nilantaw Ginoo sa pillar of fire. Diba? Ang pillar of fire, gasunod man sila. For example, mo ni ang Israelites. Mo ni Israelites, mo ni pillar of fire o cloud. Dayon, ang next, diri ang mga kalaban. Napatunga ang pillar of cloud or pillar of fire. Napatunga. Nilantaw din ang Ginoo sa mga kalaban. Ug iya din gipangtangtang ang mga ligid. Dayon nangalubong ang mga ligid. Pagkatapos naglisod sila og abante. Ug dayon niingon dayon sila nga mamiya kita, biya na to ang mga nawong sa Israelites kay ang Ginoo nakigbatok para kanila, batok kanato. Nakigbatok ang Ginoo, bato ka na to. Mamiya kita gikan sa mga Israelites. Verse 26, og dayon naingon si Moses, pagkatabok ng lantanan sa Red Sea, naingon dayon ang Ginoo ka Moses, Moses, ipataas ang imong sungkod. Og ipataas ni Moses ang iyang sungkod, og ang tubig nibalik
Dahil ang mga Egyptians nasa tunga sa dagat, natrap sila. Natrap sila sa tunga ug nangamatay silang tanan. Ug wala gyud bisan usa nga nabilin sa mga Ehiptohanon. So natong adlaw giluwas sa Ginoo mga Israelites gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Ug nakita sa mga Israelites ang gahom nga dako sa Ginoo. Ug ang mga Israelites nahandlok sa Ginoo ug nituo na sila sa Ginoo. Wala na sila nagbagolbol. Now, unsay lesson sa atong story? Lesson sa atong story mga igsoon. Unang-una, mga igsoon. Kato bitong sugo sa Ginoo Moses nga umadto ka mo daplin sa dagat. Umadto ka mo daplin sa dagat. Actually plano to sa Ginoo mga igsoon. Sugo to sa Ginoo ngadto sa ilaha. Dalon gyud sila daplin sa dagat aron matrap sila diadto. Kay dito daplin sa dagat, ingon ani mga igsoon no. Ang sistema ato is mao ni. Mao ni ang dalan, mo ni ang dalan, dire bukid, dire pud bukid, dinya atubang dagat, sa atubang dagat. Na ang mga kalaban nisunod sa ilahan, nagpatunga sila. Dili sila kaanhi dire kay naay bukid. Dili pud sila kaanhi dire kay naay bukid. Dili pud sila kaabante kay naay dagat. Dako nga problema gyud kaayo. Pero ang Ginoo maoy nagplaster ato nga tanan. Adto ka mo daplin sa dagat aron matrap sila. Aron si Pharaoh moingon nga hala na-trap sila. Nasaag sila. Ato sila adtuon, lakgon ta sila. Pero di na plano ang Ginoo. Aron nga ang Ginoo makabaton og honor og himaya gikan kang Pharaoh. Di ba mga igsoon? Grabe kayong Ginoo mga igsoon ba? Mga igsoon, ang Ginoo di ay mudala sa imuha sa mga problema aron makagain siya honor pagsulbad sa ato mga problema. Awa ka na mga igsoon. O sige, mag-reach ako ha. Renz, hi Pastor Jidan Ricania Pake, hi Pastor. Oy, hello, nindot daw ka mamati. Oo ba, amen. John Ray Paelis. Jiday din, may gabi diha. Hello. Cordapia, hello. May gabi diha. Now, plano. Kate Mary, Francilio, hello Pastor, magandang gabi po. Plano dito sa Ginoo mga igsoon nga dalon sila dito sa daplin sa dagat aron mailad si Pharaoh, aron nga iha kunohang lakgon ang mga Israelites. Pero di ay patyon siya sa Ginoo, patyon sa Ginoo ang mga Egyptians. Ug dayon ang Ginoo makagain og honor og glory gikan ka Pharaoh, gikan sa Egyptians, gikan sa iyang mga chariots. Migson mao kini una nga lesson is mao ni. Usahay dalon ta sa Ginoo sa lisod nga situation. Ang atong kalaban murag malipay kay murag mapildi na ta. Pero dahil gituyo to sa Ginoo kay gusto niya nga siya makabaton og honor o glory sa atong mga problema. After nga kita iyahang dalon sa situation sa problem, iyang sulbaron ang problem. Pag sulbad niya sa problem, atong makita dayon niya ang Ginoo gamhanan. Master nga mananambal, ug then mo-praise ug mo-honor kita kaniya. Gusto mga igsuon kung naabitaw ka sa dako kaayo nga problema, basin plano sa Ginoo nga gidala ka diha kay gusto sa Ginoo nga mag-glorify siya. Unsa man na ang inyong mga problema mga igsuon anay purpose. Ang pinakadako nga purpose ana aron makita nimo unsa ka gamhanan, unsa ka powerful, unsa ka maalam ang ato ang Ginoo. Wala nay niabot ka na ang problema dili kay walay pulos, naa nay pulos para sa kahimayaan sa ato ang Ginoo. So, bayo unsa problema ninyo mga igsoon? Unsa problema nga imong gunitan diha? Nga gusto nimo kuhaon na, gusto nimo mawala na. Uy, abi mo, nanay may nga purpose nga niabot na nga problema sa imong kinabuhi. Sakit sa lawas, sakit sa atay, sakit sa kasing-kasing, problema sa pamilya, ang bana isog kay, ang anak mga isog kaayo, ang asawa isog kaayo, mayroon sa eskwelahan, problema sa salapi. Kana mga problemahan niabot na sa imong kinabuhi kay gusto ang Ginoo nga mahimaya siya pinaagi niya ng problemaha. Sulbaro niya kanang problema ug makita dayon nimo gamhanan gid ang Ginoo ug dayon mohimaya ka saya. Munay katuyuan sa Ginoo mga igsoon. Busa ayaw pag ingon-ingon nga wala man ni pulos nga problema ha. Dili man ni makatabang sa ako nga problema. Pangit man ni nga problema, wala ni pulos. Naa nay pulos. Ginagamit ka na sa Ginoo isip butanganan sa iyang dako nga himaya.
Now, dayon mao ni. Na day mga tao nga daotan kayo sa atong kinabuhi kay gipagahi sa Ginoo ilang kasing-kasing. Tanawa ra ko do. Ingon ang Ginoo, I will harden Pharaoh's heart so that he will pursue them, and I will gain honor over Pharaoh and over all his army. Exodus 14:4. Na day mga tao mga igsoon nga pagahion gyud ang kasing-kasing nila sa Ginoo. Aron mahimo sila nga kontra nimo. Og dayon ang Ginoo muluwas kanimo og makita dayon nimo ang power sa Ginoo, makita nila ang power sa Ginoo og makagain ang Ginoo honor o glory. Grabe ka mastermind ang Ginoo may. So mura sa bitaw gadulag chess ba. Mura siya gadulag chess nga ibahog-bahog niya ang pawn, ibahog niya ang queen, pero pag ando di ay na siya bigger plan aron mapildi ang kalaban. So, ayaw ka discourage kayo ha, nga dako kayong problema nimo ha. Nanay purpose. Sa future, salig lang sa Ginoo makita nimo. Unsaon na pagsolbat sa Ginoo ang problema nimo. Problema sa anak, problema sa bana, problema sa relasyon, problema sa sakit. Sakit lang, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay. Di ka kalakaw. Unsa na nga problema? Gibutang na sa Ginoo sa imuha. Kay gusto sa Ginoo nga mao nay mahimo nga sudlanan sa iyahang dako nga power, dako nga glory. Okay. So ay ka discourage ha mga igsoon ha. Ay ka discourage di ha. Kupot lang, saligid lang ang Dios nga wala siya masayop. Wala siya masayop sa iyahang plano sa imuha, sa pagbutang sa problema sa imong kinabuhi. Dili ka na aksidente. Walay aksidente mga igsoon sa kinabuhi sa Kristohanon. Kanan tanan giplanuhan sa Ginoo ug naanay purpose ang tanan. Romans 8:28 sakto ka. All things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. So kung ay mga tao nga isog kay sa inyo ha, ginabuli mo, uy, nakabalo ang Ginoo niya na. Nakabalo ang Ginoo niya na mga igsoon. Ug kana iyahan ginaalaw aron nga makita nimo iyang power. Now, padayon kita. So si Pharaoh, iyang gilakag ang mga Israelites. Gilakag niyang Israelites. Unsa imong makita niya ni? Nga lesson. Ang Ginoo, ang mga daotan nga tao mosunod sa plano sa Ginoo. para matuman bitaw ang dako kay nga plano sa Ginoo para sa iyang kahimayaan. Ang mga evil people mosunod sa iyang plano. Ang tanaw si Pharaoh, ang plano sa Ginoo nga sundan ni Pharaoh ang Israelites aron patyon siya sa Ginoo ug ang mga karawahe. So gisundan gid ni Pharaoh, gipagahi man sa Ginoo kasing-kasing niya. Di may isoon powerful Ginoo ba? Bisan ang mga daotan makasunod sa iyang kagustuhan. Now, ikatulo mga isoon nga lesson mao kini. Kung makita nato ang mga problema, mangurog kita sa kahadlok. Tanawa. And behold, the Egyptians marched after them. So they were very afraid, and the children of Israel cried out to the Lord. Kung makita na to ang problema mga igsoon, normally, kay tao raman ta, mangurog kita sa kahadlok. Sila, nangurog sila, very afraid. Namugnaw sila. Di na mo na makaya. Master kay manggubat ang mga Egyptians. Hadlok sila, tawag sila sa Ginoo. Good thing, kinigtawag sila sa Ginoo. Nangurog sila. May isuon, nangurog na ba ka sa dako ang problema? Nahadlok na ba ka sa dako ang problema? Unsa problema nimo diha karon nga nangurog ka? Nagbasa-basa ka Bible para masulbad ang problema pero nangurog-kurog na dai ka sa kahadlok. Di na ra nimo lantaw ng problema, pero ang imo kasing-kasing di pag mabalik ka lantaw sa problema again, magkurog-kurog ka. May isuon dili lang ikaw, apil ang mga Israelites sa panahon naka-feel niya na. Ug naapoy tayo mga igsoon, nga kita nga tawo, pag maabot ang problema, maglikramador kita. Tanawa ra gud na sila Nilikramo sila ka Moses, daotan ging tao, no? Moses, dili ba day paigo ang lubnganan sa Egypt? Nganong gidala man minimo dire sa wilderness para ba ilubong? Kay dakong lubnganan diyan May zon usa ingon anay kita pag maabot ganin dako nga problema sa kinabuhi, mulikramo kita sa alagad sa Ginoo, mulikramo kita sa pastor, mulikramo kita sa Ginoo. Ginoo, mura man nagwalay pulos ang imong plano sa akong kinabuhi. Pangit man kaayo.
dili man ni siya angayan nga ihatag sa ako ang Ginoo. Ginoo nganong ako pa man na may uban, ako maayo man ko nga tao, gapangalagan man ko sa imo ha. Nganong gihatag man nimo sa kuha, di man ko angayan ani nga problema. Usa ingon ani kita mga igsoon. Kalimot kita ba nga sa past giluwas na kita sa Ginoo sa makadaghan. Sa past nagbuhat ng Ginoo daghang milagro. Sama ano nila? Kita na sila sa 10 plagues, giyon sa sila pagluwas sa Ginoo gikan sa 10 plagues. Pero pag abot di ani, galikramo ra gihapon sila. Sa ingon anay kita mga igsoon ba? Labi na problema bitaw sa kwarta o sa sakit. Kana gin sakit, ang problema makalikramo gid sa Ginoo. Ang kwarta gawas man na sa body, pero ang sakit sa imo na ginang lawas, mulikramo ka sa Ginoo. Pero mga igsoon nakasabot ang Ginoo ni ana. Maluluyon ang Ginoo, bisan pag mulikramo ka sa Ginoo, yagya pong kang tabangan. Tanawa ra gud diri. Naglikramo na sila pinabanat ka Moses. Naglikramo na sila pinabanat sa Ginoo, pero giluwas gyapon sila sa Ginoo. Verse 13, naingon ang Ginoo naingon si Moses, ayaw kamo kahadlok. Kalma lang kamo ug lantawa ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang pagabuhaton para kaninyo karong adlaw. Ug ang mga Egyptians nga inyo nakita karon dili na niyo sila makita pa. Dili na sila makita pa. Ang Ginoo makigubat para kaninyo ug kamo makabaton sa inyong kalinaw. Ikaduha nga point is kalinaw. Ang una is purpose, na purpose ang Ginoo. Ikaduha is na kalinaw nga ihatag ang Ginoo sa dihang nakita sa problema. Kung kita mo salig lang sa plano sa Ginoo ug sa iyang gahom, kita makabaton sa kalinaw. O gwapo kay ang giingon ni Moses, ayaw kahadlok. Unsay ay kahadlok? Nana mga kalaban dool kaayo. Unsay ay kahadlok? Gapangurog na sa kahadlok ang mga Israelites. Ayaw kahadlok, kalma lang. Na pwede din ang mga igsoon ba? Nga ang problema, dako na kayo mo atake sa imo, pero ikaw magkalma lang. Magkalma lang. Pwede din ang mga igsoon. Ug tan-awa ang kaluwasan sa Ginoo nga iyahang pagabuhaton para kaninyo ug kanang kalaban nyo nakita nyo karon dili na niyo na makita pa. Forever, dili na nila sila makita pa. May igsoon, ani bitaw ang giingon ni Moses? Lantaw lang mo sa gahom sa Ginoo. Lantaw lang mo sa kaluwasan sa Ginoo. Kana mga kalaban daya, dili na niyo na sila makita. Lantaw lang. Pundo lang kamo, lantaw lang kamo. Ang Ginoo makigbatok para kaninyo. May igsoon, nga to lang Ginoo mga igsoon. Nakabalo siya nga naay mga problems nga makaya natog sulbad. Nagkabalo po siya nga naay mga problems nga dili gyud nato makayag sulbad. Sa makaya nato nga problem, okay, pwede ka mo solve ni ana. Sama ng balay nga pandayon, kaya man ka ana. Kaya na nimo na. Pero naay mga problema nga dili gyud makaya. Ug ang Ginoo na mismo ang makigubat para kanato. Ang ato lang nga buhaton, magampo ta, magsalig sa Ginoo, maglingkod ta, ang lantawa, ang gahom sa Ginoo nga mosulbad sa tanan mga problema. For example, stage 4 cancer. Na ba kayo mabuhat ana? Wala. Wala kayo mabuhat ana. Ang mga doktor mo surrender anang stage 4 cancer, ipauli ka na sa balay. Ang buhaton mo bitaw, unsa na lang buhaton nimo? Magampo ka, Ginoo, tambali ang stage 4 cancer. Og tanawa. Maulian ang mga problema, maulian ang mga sakit. Abay nyo, daghan kayo nga mga sakit, mga igsoon nga stage 4 cancer. Problema sa brain, problema sa atay, problema sa prostate cancer, prostate cancer na nangasulbad tungod sa pagampo. Wala maulian pinaagi sa vitamina, wala maulian pinaagi sa mga tambal, naulian lamang pinaagi sa gahom sa Ginoo. Sa dihang nagampo ang usa ka tao, ang gahom sa Ginoo na avail niya ug nitambal sa sakit sa tao. Ang Ginoo na mismo ang motambal, ang Ginoo na mismo ang hikap sa tao nga dautan bag-uhon niyang kasing-kasing para masulbad ang dako nimo nga problema. Mga igsoon, unsa man ang problema diha nga di na gid mo makayag sulbad? Naba kay problema diha nga di na makayag sulbad? Nga suklan yung problema, mamatay ra kag kalit. Dako kay problema. Mga igsoon ay kabalaka, Ginoo na balas tanan. Ikaw puyo lang ka. Puyo lang ka.
Lingkod ka lang, ampo ka, salig sa Ginoo. Ang Ginoo na ibahalag sulbad ang tanan mga problema. Wa naman kay mabuhat, surrender na ka. Stage 4 cancer, sakit sa utok, sakit sa ambanan nimo, palahubog kaayo, palakulata kaayo, bisag unsa na magmaymay, dili gid mabago. Lingkod ka lang, paabota ang Ginoo mo sulbad sa problema. Imong bata, drug addict, bisag unsa og bunal nimo, di gid mabago, dako na, di na mabunalan, bisag unsa og tambag, dili gid mabunalan. Lingkod ka lang. Lantaw ang kalawasan sa Ginoo. Ang Ginoo will fight for you. Ang Ginoo will solve the problems for you. Ikaw, lingkod ka lang. Wa naman kay mabuhat. Ang imo lang buhaton, magsalig sa Ginoo. Ay lang giniwala ang pagsalig sa ato ang Ginoo. Ang problema sa ubad, nga nung dili sila ka-avail sa pinakadako nga gahom sa Ginoo, kay wala man sila gasalig sa Ginoo. Salig lang mga igsoon. O ikaw makabaton og dako kay nga kalinaw. Usay mga igsoon pod natin nag-comment kini about Isaiah 53 verse 7 ug 8 ug 9 ay 8 ug 9. Usay bitaw reklamador kita mga igsoon sa pamaagi sa Ginoo. Kay feeling nato pangit ang mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nagsakit ka, pangit man nga plano Ginoo. Di man maayo Ginoo ang gihatag nimo sa mga sakit. Dili gini makaayo sa ako Pangit imong pamaagi, pangit imong plano. May zone karon makaingon ka nga pangit kay sakit man, pero sa future makaingon ka nga patsada din plano sa Ginoo sa imong life. Makaingon ka kung wala pa ko tagag sakit sa Ginoo, nahimo na akong daotan nga tao. Kung wala pa ko tagag sakit sa Ginoo, wala ko naka-experience sa dako nga blessing sa Ginoo. Dako nga pagmahal sa akong mga igsuon, sa akong mama ug papa. Kung wala pa ko nagsakit, dili tangay kong mahimong duol sa Ginoo. Mo na ka sa future pero karon, mulikramo ka. Ingon pa sa Isaiah chapter 55 verse 8 and 9. For my ways are not your ways, and my thoughts your thoughts. For as high as the heavens are above the earth, so are my ways than your ways, and my thoughts than your thoughts. Kung sa kahabog mga igsuon ang langit ngadto sa yuta, ing ana pud kataas ang pamaagi sa Ginoo kaysa atong pamaagi, o ang mga plano sa Ginoo kaysa atong mga plano. Mas maayo gid ang plano sa atong Ginoo mga igsuon. Busa kung nabitaw ka sa mapait nga situation, mura ka ginasugba sa kalayo sa pagsulay, salig lang sa Ginoo nga kana gi-intend sa Ginoo dili to hurt you, pero paghatag kanimo og gwapo nga future. Isaiah chapter Jeremiah 27 verse 9. Nalimot ko. 27 verse 11. No? So, mao na mga igsoon. Ipadayon kitag basa. And the Lord said to Moses, "Why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward." Moses, nganong gahilak-hilak pa man ka sa kuha? Nganong sige pagkagsinggit ngayon tabang sa kuha? Igna ang Israelites nga go forward. Go forward. Ang atong mind is at peace, pero kita mag-go forward pud ta. Naputay pagabuhaton, mag-go forward pud ta, di ba? So nga po mga isoon na ay mga pagsulbad sa problema, at peace ka nga tabangan ka sa Ginoo. Ikaw, magbuhat lang ka sa makaya ng buhaton. Go forward. Baklay lang ka. Go forward. Nya, mga isoon, mura maglibog kayo kini mga isoon. Kay naingon ang Ginoo ka Moses, go forward. Ning mo forward sila, ang ilahang unahan is, ang unahan nila mga isoon, kay sa nga niyan ang unahan nila mga isoon is dagat. Ang dire pangpang. Ang dire pangpang. Ang stubangan dagat. Ang sa likod mga Egyptians. Ano ba? Karon ingon ang Ginoo ka Moses, ayaw sige hilak sa kuha, sige ampo sa kuha. Igna na ang Israel nga go forward. May zone, may time nga dili na kita sig tawag sa Ginoo. Ginoo. Nay time nga stop kitag tawag sa Ginoo, pero magsalig kita sa Ginoo. Go forward. Ayaw na sige pray pa sa kuha. Action na. Go forward. Pero sa likuat lagi kaayo mga igsoon tungod kay
Ipag-go forward sila, unya, dagat, dagat ang ilang atubangan. Naigsoon, grabe ba? Walang malibog tao sa sugo sa Ginoo. Pero bisan pag libog o sa sugo sa Ginoo, tuma na lang. Go forward lang. Sa imong life karon mga igsoon nga dako kag problema diha, go forward lang. Ayaw paghikog. Go forward. Ayaw pagbackward. Ayaw pag-surrender. Bahala dako kay nga problema nga niabot sa imong kinabuhi. Ayaw pag-ingon nga wa na jud ko'y pag-asa. Magpuyo na lang ko. Di na ko mo forward ay wa gyapon pulos. Kung mo forward ko, nagyapoy dagat nga dako kayo. Way pulos gyapon. May igsoon, go forward. Panginabuhi gyapon, alagad gyapon sa Ginoo. Pag kinabuhi gyapon ha, atiman ang mga bata, atiman ang mga bana, go forward. Ay kabala ka mga igsoon kay ang Ginoong bahala sa imong agianan. Siya ang muhawan sa imong agianan nga naay black, naay gaatang. Ginoo mo'y muhawan. Hawanan na sa Ginoo para makaagi ka. 1 Corinthians chapter 10:13. Ang Ginoo maghatag siya way para ikaw maka-escape. Na nag-comment kani 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ang Ginoo maghatag kanimo way para ikaw maka-escape. Go forward lang. Ang sa giingon diri sa Ginoo, Moses, ipataas ang imong sungkod. O niya ang dagat matunga ug ang Israel, ang mga anak sa Israel mo lakaw sila sa uga ngay ground. Sa tunga-tunga sa dagat, akong pagahion ang kasing-kasing sa mga Egyptians, unya sila mosunod kaninyo. Ug ako makabaton og honor gikan kang Paraon, gikan sa iyang mga army, gikan sa iyang mga chariots, ug sa iyang mga magkakabayo. Unya ang mga Egyptians makaila nga ako mao si Yahweh, ug ako makabaton og glory gikan sa ilaha para sa akong kaugalingon, kang Pharaoh sa chariots niya o sa iyang mga horsemen. Maigsoon. Kapila gibalik ang word nga honor. Honor. Diri sa kuan kay 1, ako ipo na 1. Diri 2, 3. 3, 4. Kaupat gibalik ang word nga honor diri mga igsoon. Love jud kay sa Ginoo mga igsoon ang honor. Tagaan kanyang problema nga dako, ibutang kaniya sa lugar nga murag na trap ka sa problema. Ang purpose niya aron makabaton siya og honor. Sulbaro niya ang problema, makaagi dayon ka, makaingon din ka, imposible naman dato, pero tungod sa gahom sa Ginoo nakaagi ko. Lord, I praise you. I praise you, Lord. Mao na mga igsoon, nadayig na dayon nimong Ginoo, nahimaya na dayon nimong Ginoo. So kung naa ka sa lagi sa problema karon, nalukong ka sa problema, walay kasulbaran sa imong mga mata, gituyo na sa Ginoo nga para sa imong mata walay kasulbaran ug imposible masulbad pinaagi sa imong gahom, kay gusto niya nga makaingon ka nga ini kasulbad sa problema, moingon ka nga nasulbad kini nga problema dili tungod sa akong gahom, kung dili tungod sa gahom sa Ginoo. To God be the glory. Wala ka. Wala purpose sa Ginoo. So kung naka sa problema ha, hinundom mi para ni sa kahimayaan sa Ginoo. Sulbaron gini sa Ginoo kay gusto ba siya honor. Gusto siya honor. Oy, boss, sulbaron niya ni. Kung dili niya sulbaron kini nga problema, walay honor. So para ma-honor ang Ginoo, sulbaron gid na nga problema. Mo nay gusto itudo sa Ginoo kaninyo karon nga gabi mga igsoon. Sulbaron gyud sa Ginoo ang problema ninyo, unsa man kadako, samot nang pinakadako. Aron nga mahimaya ninyo siya. Kay kung dili na sulbaron sa Ginoo ang inyong problema, mga igsoon, dili na problema sulbaron ang problema, naay possibility nga dili na ninyo siya himayaon. Pero mga igsoon, kung dili gani sulbaron sa Ginoo pod ang problema bitaw ninyo, ayaw ba yun yung blikasang Ginoo ha? Ingon pa ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Nebuchadnezzar, ang Ginoo kakaya sa pagluwas kanamo gikan sa imong mga kamot ug sa kalayo. Apan kung dili man miluwason sa Ginoo gikan sa imong kamot o gikan sa hudno, hibaluy kini nga dili gid mi mosimba sa imuha nga Dios. Ang among simbahon ang Ginoo ra gyud nga buhi, ang living God. Oy mga igsoon, maupod ka na mga igsoon ha. Dili buti pa sabot nga naay time sa atong kinabuhi
nga pasagdan sa Ginoo mamatay kita sa sakit, moingon na kita, Lord, ako kang balikason, kay wala ko tambalay nimo sa akong sakit. Ayaw magigsoon ha. I-worship, simbahan lang gyapon ang Ginoo. Sama kang Job, nawala iyang mga hayop, iyang anak pulo kabuok nangamatay, pero niingon siya, hubo ako gikan sa taguangkan sa akong inahan, ug hubo usab ako mabalik. Ang Ginoo ang gahatag, ang Ginoo usab ang gakuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. I-worship gyapon ang Ginoo mga igsoon. Pero dire, gusto lang gid niya nga ibutang ka sa lisod nga sitwasyon para makagain siya honor sa imong mga kalaban. Kanang mga kalaban nimo kanang gapang bully sa imo ha, kanang mga silingan nimo nga gapang bully sa imo, gapang libak sa imo, gapang daot sa imo ha, gapang lookdown sa imo ha. Agoy ka, gituyo na sa Ginoo aron makabaton ang Ginoong honor gikan sa ilahang kinabuhi. Makaingon dayon ka ang mga silingan mo nga gamhanan gyud di ay ang Ginoo nato. Ang ato lang nga ibuhaton is mag-relax, mag-rest diya sa Ginoo, magpahulay diya sa Ginoo, and see the salvation of the Lord. Ang buhaton nimo, maglantaw lang ka sa gahom sa Ginoo. Murag salida ba? Ang Ginoo ni balas tanan, ikaw magtanga lang. Okay, padayon kita. Then si Moses iya din gi-stretch out ang iyang kamot, ug behold, ang Ginoo nagpadala og kusog kay nga hangin gikan sa east, natunga ang dagat diri ug diri nahimong wall. Ug dayon ang mga Israelite naglakaw sila tibuok gabi kadto. Tibuok gabi nga uga ang yuta nga ilang ginalaktan. Ingon pa diri mga igsoon sa pulong sa Ginoo, in the midst of the sea, on the dry ground, and the waters were a wall to them, on the right hand and on the left. Sa wala, sa tuo, murag wall. Wall. Ang tubig. Ug ang mga Egyptians, gipagahi man sa Ginoo ilang kasing-kasing, gilakag nila pag-ayo mga igsoon. Gilakag nila mga igsoon ang mga Israelites. Abi nila, maapsa na gid nila. Uy ka, gisulod man day sila sa Ginoo sa laang. Sila man day ang itrap sa Ginoo. Abi ni Pharaoh nga ang mga Israelites maoy na trap. Sila man day ay ang gitrap sa Ginoo. Mastermind gid ang Ginoo mga igsoon. So ikaw, God is in control. God is in control. Ayaw pagkatarantas dako nga problema. Ay katarantaan ng mga kaaway nga gapang sultig daotan sa imuha. Itrap na sila sa Ginoo. Itrap na sila sa Ginoo mga igsoon para ikaw makakita sa dako nga himaya sa Ginoo. Sunod ang mga Egyptians. Ug dayon pagkabuntag na mga alas 5 baka alas 4 pagkabuntag na sa morning watch ang Ginoo nilantaw sa mga army sa Egyptians. Diya sa pillar of fire and of cloud. Ug dayon iyang gitrobol ang army sa Egyptians, gipangtangtang niya ang mga ligid, nangalubong, ug dayon naglisod ug agabante ang mga Egyptians. Ug dayon nagka-realize sila. Giparealize sila sa Ginoo sa ilahang gibuhat. Giparealize sila sa Ginoo nga ang Ginoo na diay ang ilang kontra. Ginoo naman diay ang ilang kontra, dili man diay ang mga Israelites. Niingon sila, let us flee from the face of Israel, for the Lord fights for them against the Egyptians. Managan kita, mangikyas kita, gikan sa nawong sa mga Israelites, kay ang Ginoo nakig-away para kanila, bato kanato. Kuy, lisuda kayo mga igsoon, luuya kay sa mga kalaban. Ang ilang kontra man dili man tawo kundi Dios na mismo. Mao na mga igsoon. Ikaw nga nag-alagad sa Ginoo, ikaw ang anak sa Ginoo. Pag kontrahon bitaw ka sa mga silingan nimo nga dili anak sa Ginoo, ang ilang kontra dili gid kamo, kundi ang Ginoo na. Ug ang makig-away na dayon mga igsoon, bato kanila dili kamo, siya na mismo. Ha? Naka-remember mo kang Paul sa diyang gilutos niya ang mga Christians? Unsa ingon ni
Jesus kang Paul. Paul, lisod para kanimo Paul, musipa sa mga bato nga hait. Paul, nganong imo kong gilutos? Paul, nganong imo kong gilutos? Ang gilutos ni Saul, ang mga Christians. Pero unsa ingon ni Jesus, nganong imo kong gilutos? Mga igsoon, basta di ay kita nga Christians, kita nga mga anak sa Ginoo, lutuson sa atong silingan nga dili anak sa Ginoo, lutuson sa mga tao, lutuson sa situation. Mga igsoon, ang ilahang gilutos dili gyud kita kun dili ang Ginoo, ug ang Ginoo maoy mo fight against them. Patsado ba? Yaya na to mga igsoon oy. Ha? Ingon anak na mga igsoon kapinangga ang mga anak sa Ginoo. Kung masakitan ta, masakitan po ng Ginoo. Kung muhilak ta, muhilak po ng Ginoo. Mag-uul siya mga igsoon kung kita mag-uul. Busa siya mulaban sa tuwa. Palangga kay ta sa Ginoo mga igsoon oy. Bisan pagbagulbulan kayo ta. Bisan pag maingon ta, mamalik na lang mi sa Egypt oy kay pamatyon man ta diri ni Moses. Bisan pagbagulbulan kayo ta. Basta kay musalig ta again sa Ginoo. Tabangan gid ta sa Ginoo. Inga na ka patient ang Ginoo para sa mga pinangga. Bisan pagbagulbulan iyang labanan basta musalig lang. Bagulbulan baka sa problema ni moron. Pagrepent. Salig sa Ginoo. Di ba? Iya kang panalanginan gyapon. Na blessed ko. Amen. Now, karon. Huwag mo kadto mga igsoon. Ingon ang Ginoo ka Moses, pagkalabang na sa mga Israelites, dito gyud sa the plain, ang mga Egyptians na sa tunga. Na sa tunga. Luya kayo. Nag-chariot pa sila. Kusog pa sila mudagan kaya wala sila yung mga bata. Mga sundalo pag sila tanan. Naka-chariot, nakakabayo pag sila. Unya ang mga Israelites, na yung mga bata, na yung mga hayop, dagko kayong mga sako, mga basket, napay mga asno, napay mga tigulang. Taon mga igsoon, hinay kindagan, ang kalaban paspas kaayo. Pero nakalahos ang mga anak sa Ginoo sa plain. Ug ang mga kalaban nabilin sa tunga. Problema gid ning kalaban nato ang Ginoo. Kay bisan pagkusgan ta mapildi gid ita. Ingon din ang Ginoo ka Moses, ipaubos imong sungkod. Itoy-od imong sungkod. Gitoy-od ni Moses ang sungkod ug nawala ang hangin nga kusog. Ug ang hangin nawala ug ang tubig nitabon sa mga Egyptians dito sa tunga. Ug nangamatay silang tanan, walay bisan usa nga nabilin. Ug atong adlaw mga igsoon, gilawas sa Ginoong Israelites nga bagul-bugulan unta pero pinangga man lagi. Bisag bagul-bulan gipangga, taas ang pasensya sa Ginoo oy. Ug nakita nila nga nangamatay ang mga Egyptians. Kita nila, dili sila nagpatay kundi ang Ginoo. Ug ang Israel nakakita sa dako nga buhat sa Ginoo, dako ang gahom sa Ginoo. Ug sila nituo sa Ginoo ug nahadlok sila sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Basta magsalig ka sa Ginoo, makita nimo mga igsoon ang dako ang gahom sa Ginoo. Ay kataranta sa dako ang problema. Basag dii ang Ginoo nga sulbad sa imong problema. Casting all your cares upon Him, for He careth for you. 1 Peter 5:7. Gamahanan ang Ginoo. Ingon pa sa ikaduhang Kronikas 20:15, ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Ikaduhang Kronikas 20:15. Ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios. Napakay problema diha. Ang gubat dili imo kundi iya sa Dios. Pero gani o problema nimo kay tungod ra sa imong pagka makasasala nangawat ka, problema kay nadakpan ka. Aw angayan ka nga ipreso. Kay nangawat man ka, nagpagkasala man ka. Pero gani o wala ka nangawat, gipasangin lang ka nga nangawat ka, napriso ka bisag wala ka nangawat. Ang gubat dili imo kundi iya sa Dios. Ampo lang paabuta nga luwason ka sa Ginoo gikan sa prisuhan. Wala kay sala, gipasangin lang ka, labanan ka sa Ginoo. Imong silingan, gapangdaot sa imuha. Wala kay sala. Ang gubat dili imo kundi iya sa Dios. Ang Ginoo ang muluwas kanimo. Ang Ginoo batok
sa kalaban para kanimo luwason ka sa Ginoo. Ha? Nakay sakit. Wala man ka nagpray nga tagaan kag sakit, pero nakay sakit. Ang gubat dili imo kun dili iya sa Dios. Ang Ginoo mo tambal sa imo nga sakit. Di na makaya sa doktor, ang Ginoo mo tambal sa imo nga sakit. Ang gubat dili imo kun dili iya sa Dios. Lantawa unsaon ka sa Ginoo pagtambal. Lantawa ang dako ang gahom sa Ginoo sa pagsulbad sa imo nga problema. Ayaw ka discourage. Go forward. Bisag imposible na kaayo sa imo mga mata, nay dagat, nay bukid, nay kalaban sa likod, bisan asa nga angkulo, wala ka escape. Go forward. Pag maingon ang Ginoo, go forward, go forward. Bisag ka panghurog na ka, salig sa Dios, go forward. Ang Ginoo na bahala sa tanan. Kung imo ka ng pagabuhaton, sulbaron pag-ayo sa ginong problema nimo. O makita nimo, hala, nasulbad. Dalaygon ang Ginoo. Sagdilang grasyang. Okay? Magtabi na kita. Lord, ikaw mga bless ang pulong sa ni Jesus. Amen. Magtabi na kita. To God be the glory. Thanks for the word of God. Amen. Maria, thank you, Lord. Amen. Sari, amen. Faith, Nisha, amen. Joy Sakamoto, hello, ma'am. Nangabidi, ma'am. Amen. Faith, amen. Oy, Faith, imong ngalan, ha? Wapo. Imong Joy, ang ngalan mo, ma'am Joy. Joy pod, no? Wapo mga name. Dapat yun nga dili kita ano bitong murag halawa may Ginoo. No? Padayon kita. Go forward, na Ginoo. John Ripailis Lampas Porso. Amen. Sweet, Irish, Alexon, Maria, TPC, Jasly, amen. So, Kate, pasuluoy kayo ang pinsan ko na isa lang sa ICU. Buutan man to, pero tagaan o sakit. Ba? Ang fight, dili mo ha. Kung dili sa Ginoo, salig lang mo sa Ginoo. Kate, ha? Pastor, help me pray, maabot. Okay, sige. Florence, Inday, Roland, Umapas, Roy, Ilya, Into, thank you. Amen. Praise the Lord. Ella, Roy, Red Panther, Elizabeth, Matet, Tim Kang, may gabi. Ariel, Dakio, may gabi sa inyo. Jenny, Sonor, Tugal be the glory. Pastor, excited kayo ko, Pastor. Nga na excited man kayo kaniko do kay. Ay, Pastor, Judith, Jean, Juvie, Gracia, amen. Tessie, hallelujah, amen. Hallelujah, ang Ginoo magluwas ka nato. Roland, amen. Listen, Hilda, Pastor, pray for my time sa preaching, amen. Jason, fight Jason, go forward lang, Ginoo ni bahala sa tanan. Kevin, Elinita, Elizabeth, Medalia, Anali, Atirala, Jan, Romel. May mo ba? Follow lang aron makasunod ka. Andi pili niyo Roland, Faith. Praise God na oyon ragud ako name sa ministry karon pastor sa pagsabot. Self to Faith. Veronica, Rosalie, Victor. Exodus Veros, mga bidya. John 3 Pailes. Dudong, Exodus 14. Arn. Ablukap, hello. Nico, hello. Adonis, mga bidya. Don Lakno. Kenneth, hello Kenneth. Emre, mga bidya. Sir. Sheda, mga bidya. Judy, Saison. Evangeline, mga bidya. Hello. Janelle, praise God. Amen. Naba mo na-learn karong gabi? Isuwat daw kuno kung sa ina-learn. Sa comment section, isuwat kung sa inyong na-learn. Jason. Tinudjud, Pastor ba? Basta Christian kay ang kinabuhi dili, Jud. Yes, tama ka. Ako, dagang ko criticism, pero wala na ako na ginapansin. Napay criticism, ipakug daw kuno ko. Ipakug ko. Magbantara daw kuno ko. Maimpyerno unta daw kuno ko. Grabe. Crispin, hello. Graciang, Villain, Florence, Nico, hello Nico. Jocelyn, yeah. Joy, Roland, Irish,
No, daghang mga joy, di ba? Kini mga joy, malipayon gini. Oh, malipayon ni mga joy, kini mga joy, mga dakong pagtuo sa Ginoo. Joy sa kamoto. Bless na naman ako, Pastor. Oy, thank you, ma'am. Praise the Lord, ma'am. Lenny May. Naka-follow gid ko si mo. Amen, Lenny May. Ela. Pero live by your name, ha? Kung inyong name, Faith, Mari, or Joy, unsa ba inyong name diha? Live by your name. Live by your name. Kung sa imong name nga gwapo, pag kinabuhi subayan na. Ako, ang ngalan is Jacob, ang meaning limbungan. Dili ko mag-live by my name. Maria, Gracia. Sa Ginoo, yes. Gracia. Veros. Kung tunaan siya, Pastor, karon about sa problema. Very inspirational ang imong mga words and advice. Praise the Lord, Veros. Nisel Calpes. Ava Marks Rivera. Maayong gabi, Pastor. Hello. Don Lakno. Jan. Jovi. Okay. Amen, Jovi. Sakto ka. Jason Magilay. Amen, sakto ka. Negative. Faith. Focus ra gyud sa Ginoo, Pastor. Amen. Sakto ka, Faith. Kisada. Crispin. Amen. Chloe. Valor. Hello, Annabelle. Bono. May gabi diha. Rosalie. Okay, ito yan po. Rosalie. Visa. Yeah. Tim Kang. Dili masukod ang gugma sa Ginoo, mga igsoon. Bisan pag reklamador kita, mag-repent lang kita, tabangan gyapon ta. God will make a way, sakto ka. When there seems to be no way, wala ko nasulti ganiha, ako lang giandaman nga words. Salamat kay imong gi-remind. God will make a way when there seems to be no way. Judy. Evangeline, Wilma, Roland. Usay magud mga igsoon, we walk by sight, not by faith. Dapat maglakaw ta sa pagtuo, dili pinagi sa nakita. Maglakaw kita pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa nakita. Ha? Kaya nakita, magbuta ra na sa imuha sa gahom sa Ginoo. Pero ang pagtuo mo na mo open sa imong eyes, makita nimo kung unsa ka powerful ang Ginoo. Nindot kayo ang pulong sa Diyos. Amen, Sita. Veronica, hello. Ariel. Nasa labi, Lagindingan, Buno, Adonis. Amen. Nisel, Angelica, may gabi diha sa inyo at tanan. Florence, may gabi. Evangeline, footprint in the sand, di ba? O, sakto ka. Always gonna play uploads. Amen, Kate. Okay, Jovi, Janessa, may gabi sa inyo mga tanan. So, okay, Janessa Rose. Sige. Okay, Jovi, may gabi diha. So, sa tanan nga namin na ito mga gabi, ang Ginoo mag-bless sa inyo, ha? Hinaot nga inyong pagtuo mag-increase sa Ginoo o ma-open yung mind. Nico, Bono, hello. Ayaw mo paglantaw sa nakita. Lantaw ang Ginoo pinagi sa pagtuo. Romel Igot, uy, salamat sa stars. Sa mga naghatag og stars karong gabi, salamat sa inyo, ha? Sa mga naay nakatunan, praise the Lord Gyud sa inyo, ha? Bago inyong kinabuhi, bago inyong viewpoint. Salamat yun sa Ginoo nga inyo gibag-o sa Ginoo inyong pananawon sa kinabuhi. Kamo mga naay na learn karong gabi palagpakan. Praise the Lord sa mga naay na learn, sa mga nagsalig sa Ginoo, sa mga gi-bless sa Ginoo pinagi sa mensahe sa Exodus 14. Praise the Lord sa inyong life. Salamat yun sa Ginoo. Adonis. Yes, every night ko Adonis. Bono, Ging. Akong tingog hinay lang ni ha. Hinay lang akong tingog kay aron di mo mabungol. Kung akong tingog mga igsoon, kusog mabungol man mo, di ba? Mangutanong ko sa inyo, okay lang ba akong tingog hinay lang? Okay. Yeah. O ba? Magiwalay sa mga anak. She, Idnalyn, she, hello, Vincent, Loni, Antira, Alexon, Atiralag, John Rel, amen. Janessa, amen. Loni, okay ra, Pastor. Ashley, hello. Okay ra, Pastor. Ay, salamat. Okay ra ako tingog hinay. Okay lang. Okay lang. Sige. Ging, okay ra kay Pastor. Oo, sige, Maria, Danenyo, may gabi. So, pwede na tayo
Okay na ba sa yung voice? Dili ko so di po hinay. Ano ba? Hallelujah, Victor. Okay lang. Okay lang. Amen. So, thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.